Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo matalumnon. Okay guys, December 7, 2021. Niya umapuhon guys, why klase kay adlaw ni Mama Mary holiday. Unya ako nagahangyo di ay sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabting sorry. Adik Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Ato gayo lang suportahan guys para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom, para magpadayon ang mga programa naghihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, kuan ron sa tanang mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga maghimo og negosyo diri sa mong lungsod. Ato lang buhaton guys, moadto lang tas mayor's office aron mahatagan tag maayong guidance or unsay buhaton, unsay requirements aron makahimo tag negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Nya katong bisag mga kuan guys, mga fast foods ba. Kung ganahan mo invest diri sa lungsod sa Matalom o mohimo mong negosyo, welcome mong tanan. Ako nagawhag sa tanang mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan nga maghimo og negosyo diri sa among lungsod.